nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alan sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking ating paminaw din hinining atong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon, kini inyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magapakiguban diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios may kalabtanan na labi na sa ato usab nga kaluwasan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Og nining kagabion atong pasalamatan ng Dios nining kahigayunan nga gihatag nga ni kanato nga sa diin kita usab makahimo sa pagprogram mga higala, makahimo sa pagpahat diha kaninyo sa iyaha nga mga pulong. Ingon man usab sa tag-iya nining maong istasyon, salamat usab sa paghatag kanato og kahigayunan aron sab kita makahimo sa pagserbisyo diha kaninyo. Sa ato sab nga mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Usbon nato, no? Salamat sab sa tag-iya nining maong istasyon. Nga naghatag ka na to og pagtugot mga higala aron sab kita makahimo sa pagsibya dining maong istasyon. Og ngayon man usab na sa nagadumana usab nining mga istasyon pinangunahan sab sa atong station manager Sir John Lee King. Og ngayon man usab na sa atong kauban speakers lawak dining gabi una lain si Sir Rafael Baring, no, nga may partner sab nato nining kagabion aron usab kita makahimo sa pag on air mga kaigsunan ug makahimo sa pag serbisyo diha kaninyo, no? Salamat usab na kang Sir Romelo Nobinario, ayon man sab kang Ma'am Melona Nobinario tungod ini usab nga kaigayunan nga ato sab nabatunan dinhi nining maong istasyon aron sa pagpahat diha kaninyo mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios. Niya sa atong mga higalag mga kaigsunan nining kagabion, no, kung gusto ninyo nga mopaabot sa inyo ang mga pagtimbaya, i-text lang ninyo mga kaigsunan ang atong numero 0976-555-1008. Usbon ako, no, sa mga higalag mga kaigsunan, ilabi na nga bag-o pa usab nga nag tune in or ingon na to nga bago sab nga nakadungog, no, sa ato nga programa dinhi sa kanginan ang tingog sa reformasyon, no, although tigpaminaw dinhi mga higala pero kay nga ato agud nga program mga kaigsunan matag adlang Biyernes ug matag adlang Domingo lamang busa na sa atong mga higala nga baguhay lamang usab nga nakapaminaw, no, dinhi sa ato nga program.
I-text ninyo mga kaigsunan ang ato ang numero 0976 555-1008 na mo na nga to ang numero mga higala. Na aron sa atong matagaan og pagtagad ang inyo hanggang mga pagtimbaya o kung ugaling mga kaigsunan do na mo'y mga pangutana labi na usab kabahin sa ato nga mga hisgutanan or hisgutan usab din his kanginan alayo mo pagduha-duha mga kaigsunan sa pangutana na. Pero during sa ato nga program mga kaigsunan, hangyo lang nako no, ayaw mo pagtawag mga kaigsunan niya nga numero tungod kay di sab nato matagaan og pagtagad kay jutay lamang no nga ato ang panahon dinhi mga kaigsunan busa di nato ma-consume mga kaigsunan kung entertain nato no ang tawag mga kaigsunan labi na sa ato ang or during sa ato ang program mga higala. Unya sa ato nga mga kaigsunan usab nga naa lang sa duol na mamahimo kamong mobisita mga kaigsunan sa ato nga opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay no sa mga duol lamang natong mga kaigsunan. Doon natay panimbahon diha no sa matag adlaw nga Miyerkules gikan sa alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 gabi mga kaigsunan no Miyerkules na siya sa gabi. Unya sa matag adlaw nga Biyernes gabi mga kaigsunan, so sama aron ang atong panimbahon diha mga kaigsunan gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8, no? Sa pagkakaron possible human na ang ato sab nga panimbahon, no? Pero sa mga kaigsunan no nga gusto sa makiguban nato no sa pagsimba, bisita mo ni ana nga mga oras mga kaigalaan. Unya sa ato nga mga kaigsunan nga kinini ang gusto sab no nga mobisita makiguban ka nato sa pagsimbas matag adlaw nga Sabado. Do natay panimbahon mga kaigsunan magsugod gikan sa alas 9 hangtod na sa utohon mga kaigsunan. Unya human sa paniudto balik usab ag dunay simba gihapon mga kaigsunan gikan sa usa ka oras ngadto sa ka oras ug tunga. Nagdepende mga kaigsunan sa gidaghanon usab no sa atong bisita nga matagaan usab og bahin mo na nga possible no mo sobra pa sa ka oras og tunga no tungod kay nga to agud nga panimbahon mga kaigsunan or pagbalaan sa adlawng igpapahulay gikan sa pagsalop sa adlawng Biyernes ngadto sa pagsalop sa adlaw nga Sabado. So ingon niya na mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Happy Sabbath no sa ato ang tanan labi na sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist. Happy Sabbath kaninyong tanan og hinaut ko nga na sa maayong panglawas no ang matag usa. Now sa dili pa ta mo padayon sa unahan no kay nihisgot na ra batag sugod basig malimot ta no. Magampo na kita alang sa giyas balang espiritu samtang magtuon ta mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios nini nga kagabion. Magampo ta atong iduko atong ulo o atong ipiyong atong mga mata mga kaigsunan aron sa giyas balang espiritu nini nga kagabion. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw kita saan sa mga langit aniya usab ang imong alagad nini nga kagabion. Nagapasalamat diya kanimo sa kay gayunan imong gihatag ni kanako nga sa diin makahimo sa pagserbisyo sa katawhan. Isip mo'y imong gipiyal nga ni kanamo sa pagpahat ngadto kanila sa mga kamatuoran. Ilabi na usab sa padasig sa mga katawhan sa pagpadayon labi na sa pagpangalagad. Labi na nining katapusang mga adlaw ug nakita ang mga timailhan nga mas labing nga mohugot pa usab ang among pagpangalagad diya kanimo. Panalangin ni lamang ang mga katawhan nining dapita o sa mga nakadungog o mga tigpaminaw nining mao nga program. Ikaw magadugang pausab sa ilang kahibalo sa pagsusi labi na sa kamatuoran. O ngayon man usab ikaw magapanalangin sa ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. O ngayon man usab sa mga nagabuhat ingon ini sa nakalain-lain nga dapit ikaw usab mga panalangin sa imong mga magbubuhat o ikaw sa panalangin labi na sa tagiyan ini mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan ang isalig og gitugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.
So nini nga kagabhion mga kaigalan ug mga kaigsoon no. Usa ka balikan na to no tungod kay nindot kayo ang maong mensahe sa kanta ganiha mga kaigalan no. Ikaw sa Dios gipili adunahan og kabos. Mo nagingon nako no. Ang 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 nagkanayon dito nga atong sigurohon mga higala ang atong pagka tinawag no atong basahon mga kaigsunan ang binisaya nga version ini tungod kay nindot kayo nga pamalandungan mga kaigsunan ato gyud no nga sigurohon ang kinini ang atong pagka tinawag no? Kay lagi no kita tanan mga kaigalaan na gitawag man sa Dios pero ang usas gipasidaan ni Apostol Pedro mga kaigsunan nga atong sigurohon mga kaigalaan ang atong pagka tinawag no kay basin unya no sa tanto nato nga pag kuan sab sa uban mga kaigalaan no bisan sa amo nga bahin sige og agni ngadto sa uban yo wa sab nato masiguro mga kaigalaan ang ato ang kaluwasan na delikado sab na siya no 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 nagingon dito tungod niini mga igsuon hatagi og labi pang kakugi gayod ang pagtino sa pagtawag ug pagpili kaninyo kay kung pagabuhaton ninyo kining mga butanga dili gayud kamo mahipangdol. Amo nay usa ka aghat ni Apostol Pedro mga kaigsunan nganhis matag-usa nato nga atong hatagan og labing kanang labi pang kakugi gayud no ang pagtino pagsiguro ba mga higala sa ato ang pagkatinawag ug pagkapinili no ngano man no tungod kay doon na no ino na to gipili na sa Dios pero ang tao mga kaigsunan wa man niya masiguro mo nang ang Biblia nag-ingon nga kung maayo na nimong pagkabarog kinahanglan atong or bantayan kay basin unya og kita mapukan mga kaigalaan og mga kaigsunan. Munay delikado kaayo no. Muna nga sigurohon yun nato ang atong pagkatinawag og atong pagkapinili kay basin unya magka problema no. 1 Corinto 10 bersikulo 12 mga kaigalaan no atong basahon ra gud ni kaning pulong sa Dios nini nga bahin. 1 Corinto 10 bersikulo 12. Atong basahon mga kaigsunan ang giisgutan busa ang nagahunahuna nga nagatindog siya magmatngon aron dili siya mapukan. Sa English ana mga kaigsunan ingon dito wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Munay bantayanan mga kaigsunan mo na nga si Apostol Pedro nag-ingon nga atong sigurohon ang atong pagkapinili o atong kining pagkatinawag mga higala. Okay, basin bayaon niya mo na si Apostol Pablo nag-ingon basin nagtuotang maayo na natong pagkabarog. Unya diay takulahaw lang mga kaigsunan nahimo nga kita napukan. Munay bantayanan nato no. So kana in connection magkaigsunan sa mao nga kanta nindot kayo ang mensahe ni atong mao nga kanta mga kaigalaan no. Maayong gabi diha kang Brother Eddie Pernia no? Good evening sa tanan mga viewers. Happy Sabbath Brother Aldrin. Salamat kayo happy Sabbath kanimo Brother Eddie og imong substibok nimo nga panimalay og Sister Milo Jinda Espirito og ingon man sab kang Mark Janda Pernia no bata sab Brother Eddie. Maayong pagpaminaw kaninyo. Mayong gabi may pag-view sa ato asab nga program. Now, nini nga kagabhion mga higala ato nga padayonon no atong nahisgutan no subs ng labay nga mga pagtuon tungod kay nindot kayo sab nga padayonon ni mga kaigsunan kay wa man ni nato matapos o wa nato mahuman
O medyo taas-taas sab no nga higayon mga higalawa kun ninyo ikauban din his kangina na tungod kay do na sab kitay mga lakaw nga di sab nato malikayan mga higala. Niya dunay mga kakulian sa lawas mo nga dunay gihimo mga kaigsunan aron nga mahimong na mapalig-on pa mga kaigalaan ng ato ang panglawas aron sab no makahimo sa pagpadayon sa pagserbisyo sa atong labang makagagahom pinagi sa pagpahat nga na kaninyo sa iya sab nga mga pulong. May gabi sab diha kang Brother Christian alingalan sa Terra no diha sa may Liburon, San Fernando. Now nini nga kagabiyon no atong sublion no sa Makadiyot mga kaibigan i-review nato sa Makadiyot ang atong gisgutan sabs ng labay nga mga pagtuon. Kini bang pagpasig uli sa nawala nga dagway mga higala. Pero kini ato na nang hisgutan nga kanang gisgutan diha dagway or image mga kaigsunan pwede no mahimong both mga kaigsunan physically o kinini ang gitawag natog kinini ang kinaiya sa Dios mga kaigalaan mahimong mapasig uli diha sab sa iya ha usab nga katauhan mga kaigalaan mga kaigsunan. So dunay mga factor ni ana adunay mga dapat i-consider mga kaigsunan gani dunay plano ang Dios nga kini mahimong mapatuman mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga mapasig uli kini nga bahin tungod kay lagi nawala kini mga kaigalaan tungod sa sala mga kaigalaan mga kaigsunan. Sumot sa Dios nga kini ipasig uli pinaagi sa kamatayon sa atong labang makagagahom labi na sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Aron nga mahimong posible no nga mapasig uli kini tungod lagi kay ang tao mga kaigsunan nahulog man sa pagpakasala. So dunay i-consider mga kaigsunan adunay mga instrumento mga kaigsunan nga gamiton na aron nga mapasig uli mga kaigsunan kining gitawag og hulagway sa Dios o kinaiya sa Dios nganhis iyaha nga katawhan. Usa na diha no sa atong mga nahisgutan kinini ang gitawag og balaod sa Dios. Ato na ning nahisgutan pero gi-review lang nako mga kaigsunan aron di ta mawa struck na to ba atong giagian mga kaigsunan sa nang labay tungod kay taon-taon sab no nga wa ta makahimos pag-program na. So usa diha una mga kaigsunan kining balaod sa Dios. Ang Dios or God requires perfection of His children mga kaigsunan. His law is the transcript of His own character. And it is the standard of all character mga kaigsunan mo nang di gid ni mawagtang mga kaigsunan kining gitawag balaod sa Dios. Tungod kay ngano man transcript of His own character. O kita musubay ni anang mao nga standard na hukman pinagi ni anang mao nga standard ti mga kaigsunan. So kana no mo na gilatag sa Dios dinis tong atubangan unsahon nato aron sab mahimong mapasig uli ang nawala mga kaigsunan nga kinaiya sa Dios tungod sa pagpakasala. Ikaduha mga higala atong naisgutan last time kinini ang pulong sa Dios. So kini siya mga kaigsunan the scriptures are the great agency in the transformation of character mga kaigsunan kay matod ba dito sa Roma 10 versikulo 17 faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So diha dakog papel mga higala kini ang pulong sa Dios. The scripture are the great agency in the transformation of character. Ngano man Christ prayed, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Asa man nato makaplagan, no? Masanctify ta mga kaigsunan, pinaagis kamatuoran, unya ang kamatuoran sumala pa moning pulong sa Dios. Unya asa man nato ni makaplagan.
Diyas Biblia mga kaigsunan. Mo na nga ang scripture is the great agency sa gitawag og transformation of character. So if studied and obeyed, kung kini atong tun-an mga kaigsunan og tumanon the word of God, kini mga pulong sa Dios, works in the heart, subduing every unholy attribute. It enlarges the capacity for feeling, for loving. So muna no usas atong naisgutan sa nangagay nangagi nato no nga mga pagtuon. Ug gani kining scripture mga kaigsunan is God's expression to us of His thoughts in that eternal purpose. May importante kaayo no nga atong tun-an. Tungod kay kini siya sumala pa God's expression to us of His thoughts. So by studying this scripture mga kaigsunan, atong makita no ang unsay hunahuna sa Dios, unsay pamaagi sa Dios, unsay gusto sa Dios nga mahitabo sa iyaha nga katawhan. No? While words express thoughts, it is also true that thoughts follows words. Ang ikatulo mga kaigsunan ang mga butang sa gitawag og kinaiyahan. Na? Muni last na tong gitun-an na. Matod pa sa usa ka komentaryo, among the hidden are those who worship God ignorantly. Those to whom the light is never brought by human instrumentality, yet they will not perish. Though ignorant of the written law of God, they have heard His voice speaking to them in nature and have done the things that the law required. Doon ay mga lugar, mga kaigalaan, no? Wa maabot mensahe may tungod sa balaod sa Dios. Pero sila by nature, nasayod sila no sa gusto sa Dios nga himuon sa katao. Na? Kanya, the things of nature are the Lord's silent ministers, given to us to teach our spiritual, to teach us spiritual truths. They speak to us of the love of God and declare the wisdom of the great master artist. Pinagis pagtanaw ni most nature mga kaigsunan, pinaagi niya na adunay mga leksyon nga atong makuha. Kung unsa ang Dios naglihok diha sa kinaiyahan. The things of nature are an expression of God's character. By them, we may understand His love, His power, and His glory. But we are not to regard nature as God. Kanilang sad no nga punto, bantayan nato. Although God express the things in nature mga kaigsunan is the expression of God's character, pero dili nato i-regard nga ang nature mga kaigsunan is Dios. So diha mga kaigsunan atong masabtan ang gugma, gahom og ang himaya sa Dios pinagi sa nature. So kana siya mo'y instrumentalities mga kaigsunan nga mahimo ta nga mapasiguli ngadto sa kaniya. O ngatong kinaiya mga kaigsunan mapasiguli kaniya. Nganuman pinagi sab sa nature tudloan ta or mahimong makakaton ta mga higala. So dugang pa sa gitawag og Desire of Ages page 516. Do not weary them with long prayers and tedious exhortations, but through nature's object lessons teach them obedience to the law of God. So kana siya mga kaigalaan mo nay mga pamaagi no. Muna nga bisan sa ato mga kaigalaan mga kaigsunan no. Dili lamang naka-focus usab no nga ato usab nga pagtuon diya lang sa sulod sa usa ka room
kundili aduna say mga pagtuon or nature study mga kaigsunan aron sab nga mahimo natong makita how wonderfully mga kaigsunan gihimo ang kalibutan na gihimo sa Dios ang kanini ang kinaiyahan mga kagalaan ng mga kaigsunan. Ang dugang pa kinini ang ikaupat nga bahin mga kaigsunan kinini ang gitawag og ang tigbalaan or kinini ang Espiritu Santo. 2 Tesalonica 2 versikulo 13. Kani usas mga factor mga kaigsunan, usas sa mga instrumento nga kita usab mapasig uli ang atong kinaiya, mapasig uli kita ngadto suno sa kinaiya sa Dios mga kaigsunan. Importante nga butang nato sa unahuna kini usab ang tigbalaan mo ning balaang Espiritu. 2 Tesalonica, usbuna ko 2 Tesalonica 2 versikulo 13. Nagisgutan dito. Mga igsoon, angay nga magpasalamat kami sa Dios kanunay tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo kay gipili kamo sa Dios aron maoy una nga maluwas pinaagis gahom sa Espiritu. O pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So pinaagis balang Espiritu mga kaigsunan mahimo usab kita nga mabalaan nga mga katawhan. Kaya ta although nahulog sa pagpakasala mga kaigsunan mahimong mapasiguli diha sa Dios. Mahimong mabalaan mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ang gitawag og Christ Object Lesson page 408 nagingon dito sa kalibro mga kaigsunan, without the Spirit of God, in knowledge of His Word is of no avail. Muna siya, no? Usa sa mga factor ganiha, usa sa mga instrumento mga kaigsunan nga kita mapasig uli, motong mga pulong sa Dios. Even the scripture mga kaigsunan, na diha ang mga pulong sa Dios. Atong mahibaluan ang mga hunahuna sa Dios alang sa iyahang katawhan. Pinagis pagtuon nato sa iyahang sa Biblia mga higala. Pero atong ibutang sab sa hunahuna, without the Spirit of God in knowledge of His Word is of no avail. Nga naman, di nato masabtan mga kaigsunan. The theory of truth unaccompanied by the Holy Spirit cannot quicken the soul or sanctify the heart. Munang moingon ang uban na sige ra manig tuon, no? Simba, maminaw sa mga pulong sa Dios, pero daw may kabaguhan nga atong nakita. Kana tungod mga kaigsunan kay wala mahimong napalihok ang kalag pinaagis balang Espiritu. No? Without the theory of truth unaccompanied by the Holy Spirit cannot quicken the soul or sanctify the heart. One may be familiar with the commands and promises of the Bible, but unless the Spirit of God sets the truth home, the character will not be transformed. So munang moingon ang uban na unsa maning inana na dayon atong madungog mga kaigsunan, ha? Through the Spirit or through the Holy Spirit, God's Word is a light as it becomes a transforming power in the life of the receiver by implanting their hearts the principles of this Word. The Holy Spirit develops in man the attributes of God. Munang dunay transformation nga mahitabo mga kaigsunan. Tungod kay ang kinaiyahan sa Dios ma-develop diha sa tao, the light of His glory, His character is to shine forth in His followers. So the sanctification of the soul by the working of the Holy Spirit is the implanting of Christ's nature in humanity. That is why mga kaigsunan nga importante sab kaayo, no? Ang balang Espiritu nga maoy magbalaan nato, no? Nana ng balaod, although mapamilyar na tong balaod,
ang mga pulong sa Dios atong mabasa, kining mga butang kinaiyahan mga kaigsunan, but without the aid of the Holy Spirit, wala transformation nga mahitabo mga kaigalaan sa ato ang kinabuhi. Usa sa mga muumol usab mga higala, kining ikalima, kining pagsulay mga kaigsunan sa kinabuhi, ang mga pagsulay, no? Many of your afflictions have been visited upon you in the wisdom of God to bring you closer to the throne of grace. He softens and subdues His children by sorrows and trials. This world is God's workshop where He fashioned us for the courts of heaven. He uses the planing knife upon our quivering hearts until the roughness and irregularities are removed and we are fitted for our proper places in the heavenly building. Through tribulation and distress, the Christian becomes purified and strengthened and develops a character after the model that Christ has given. So muna usas mga pamaagi usab mga higala sa Dios, no? Nga mahimong kita masuno, mahimong mahulma diha sa kinaiya sa Dios, mahaom dito sa langit mga higala. Pinaagi sa gitawag usab og pagsulay. Una-una, consider nato mga kaigsunan, una-una gyud ang balaod sa Dios. Ikaduha, ang mga pulong sa Dios. Ikatulo, ang mga butang sa kinaiyahan. Ikaupat, mga kaigsunan, ang balang espiritu. Apil na diha mga kaigsunan ang gitawag og pagsulay, no? Ang ikalima, the Lord permits trials in order that we may be cleansed from earthliness, from selfishness, from harsh unchristlike traits of character. So kana siya mga kaigalaan o mga kaigsunan. So mo nay importante usab kayo, no? Aron nga kita mahimong mahulma. Kay kung di gud masuwayan mga kaigalaan, na dili makita man, no, ang gitawag natog tinuod nga kinaiya sa tawo. Ang way pagsulay, buutan kayo, no? Pero pag doon na gani ning pagsulay mga higala, agoy, mugawas man ang tinuod nato nga pagkakita. So muna nga kinahanglan dunay pagsulay aron nga ma-purify mga kaigalaan. Makuha tong gansang-gansangon nato nga kinaiya, atong pagka-yutanon, mahinluan, unya atong kinini ang pagkadalo, harsh, o kinini ang unchrist-like traits of character. So, as God works upon the heart by His Holy Spirit, man must cooperate with Him. Munay atong trabaho mga kaigsunan, no? O munay atong sab nga buhaton, no? Mo cooperate kita kaniya. The thoughts must be bound about, restricted, withdrawn from the branching out and contemplating things that will only weaken and defile the soul. The thoughts must be pure. The meditation of the heart must be clean. If the words of the mouth are to be words acceptable to heaven, and helpful to your associates. So kana siya mga kaigalaan o mga kaigsunan, kinahanglan usab kay kun dili galing mga kaigsunan na problema kaayo. So pinaagi lamang, no, sa pagsuway pada sa Dios, unya ang atong katungdanan lamang mo ang pag-cooperate mga kaigsunan. Kaysa gikaingon na nato, wa man taghimong robot, no? Adunay transformation nga himuon sa ato pero kinahanglan nato nga mo submit sa atong kagalingon. If we cooperate with Him, our characters will be fashioned after the similitude of a palace.
It is the specified work of the Comforter to transform us. At times, it is hard for us to submit to the purifying, refining process. But this we must do if we would be saved at last. So muna siya atong himuon mga kaigsunan. Although lisod kaayo, no? Tungod kay pagpaubos sa atong garbo, lisod kaayo na, no? Laminag mo'y atong naandan mga higala. Nya ma-humiliate o kanana ang mauwawan ta usahay, no? Kanana ang diha-biya, no? Masukod ang atong kinaiya. So muna lisod kaayo na nga bag-ohon mga kaigsunan. Ang ato lamang, we will submit sa ang atong kaugalingon, we will cooperate with Him. Aron nga ang atong kinaiya mga higala will be fashioned after the similitude of the palace. Malapas gisgutan. No. I-submit nato itong kaugalingon sa gitawag og purifying and refining process. Sa gikaingon na nako, no? Lisod kaayo na nga ato ang kuanon ang pagdawat, no? Labi na sa labinag matandog ang ato ang garbo mga higala, no? May gabi dia kang Sister Noemi, happy Sabbath kaninyo dia sa Butuan. Kanyo ang duha, no? Brother Dave Bresenyo. Dinhi sumala pa mga kaigsunan. But if we would enter the city of God and look upon Jesus in His glory, we must become accustomed to beholding Him with the eye of faith here. The words and the character of Christ should be often that the subject of our thoughts and of our conversation, and each day sometime should be specially devoted to prayerful meditation upon this sacred thing or themes. So munay atong buhaton mga higala aron nga dunay changes, no, kamahitabo sa atong kaugalingon, no. So sa unsang paagi nga kita mahimong makipagtambayayong o makigtambayayong sa Dios mga kaigsunan, labi na sa pagpasig uli sa kinaiya sa Dios, no, dinhi kanato, no. 2 Corinto 3 versikulo 18 sa may gisgutan dito. Busa kitang tanan dili tinaptapan ang mga naong mularawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo, og ang maong himaya nga nagigikan sa Ginoo nga mao ang espiritu mag-usab kanato ngadto sa iyang iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. So munay atong buhaton mga kaigsunan, makigtambayayong kita, no? Kini ni ang gitawag og transformation or transforming power, no, sa balang espiritu nga may gipada sa Dios mga kaigsunan. Isip giila nato, no, nga comforter mga kaigalaan og mga kaigsunan. But Christ, matod pa sa ka komentaryo sa Christ Object Lesson page 332. But Christ has given us no assurance that to attain perfection of character is an easy matter. In noble or all-around character is not inherited. It does not come to us by accident. Muna itong bantayan mga kaigsunan, ha. Wala mo hatag og assurance ang Ginoo nato nga kinini ang pagkabot niining perfection of character sayon ra kaayo nga butang. Dili sab ni na-inherit nato itong ginikanan or by accident usab atong kinaiya. Dili ingon niya na, no? In noble character is earned by individual effort through the merits and grace of Christ. As remember, no? Kini siya nga punto nga di nato sab mahimo by our own. It is by the grace and the merits of Christ. Tungod kay kita sa dihang nahulog tas pagpakasala, wa naman tay maayong himuon. No, pero by His merits and His grace, kita makahimo mga kaigsunan. Pero atong hinumduman, dili sa yon, ha? God gives the talents, the powers of the mind. We form the character. It is formed by hard, stern battles with self,
conflict after conflict must be waged against the hereditary tendencies. We shall have to criticize ourselves closely and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. Hopefully, mga higalag, mga kaigsunan, no? Kini mo'y maghatag kanatog leksyon, mga kaigsunan. No, ilabi na, matag adlaw natong pagkinabuhi tungod kay diha nga process, mahimong makakabot kita ngadtos kinaiya, mapasig uli ang kinaiya sa Dios nganhi kanato. Apan wa naman tay igong oras, mga higala, dinhi sa ato ang programa ang tingog sa reformasyon busa atong tapuson, no, pinaagis pagampo nining kagabion. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga na ikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan nga gihatag nimo sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong. Labi na sa mga tigpaminaw. Aron usab kami mahimong magiyahan og tabangi kami nga mahimong makakabot ngadto sa kahingpitan sa kinaiya. Tungod kay wala kami arang mahimo. Apan pinagi sa imong grasya o sa imong merito kami makahimo sa pagkabot niini. Ikaw lamang magapanalangin sa mga tigpaminaw o sa mga kaigsunan usab sa nagkalain-lain nga dapit. O ngayon man usab ikaw magapanalangin sa tagiyan ni imong istasyon o sa mga nagadumala niini. Kining tanan akong gisalig o gitugyan uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Hangtod sa sunod, higayon mga kaigalaan o mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo, daghang salamat ug mayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.